Kabuangan ni si Ileo. Magkapalit magmotor. Purbida suya agin ako nito hanay. Ito yung pagkasuyaan ako ngayon. Pag-ug motor. Pero ang pungutan na, nga nakapalit man siya ng motor ha? Nakuha man na si trabaho. Suya agin ako nito hanay. Huwag mo kapalit og motor nga. Manakaay pag lubi doon ako income basta mamunga lang lubi. Pero siya may trabaho. Purbida pag-ug yung kay Mio. Usur ba kayo ng mayor na? Dagapon ra ba kayo nag-chicks ng mayor? Ang daghang kang chicks mo sakay ba basta doon na kay motor ng mayor? Suya agin ako ni animal eh. Saam na ko kay burdi ko katuog sa kong suya ba? Mao ni akong buhaton eh. Sakto kayo. Kana iyang motor wala man siya diha. Papit lang ko nag-for sale. 10,000 only. Para kana iyang motor mawala. Kaya pati suya agin ako. Siya magmotor-motor niya ako maglakaw. Kaya na mahimo eh. Kaya na mahimo yun. Pati yun ako suyaan ni animal yun. Ninayon ko nagkamang di. Kaya wa man siya. Papit lang ko na og for sale 10,000 only. Ay, kapuya naman ako. Sige, lakaw ani. Uy, madto kog merkado na ako'y paliton. Maglakaw ra ko. Mapalit na dyan siguro ko ani motor. Uy, naamang ko'y kwarta diri. Mangita lang ko tong bratohon. Uy, kay di man ko ka-afford ng mahalon. Ang importante, na ako'y masakyan pa dong sa merkado. Ako'y baboy pati sa baa. Basta na siguro baligyan ang unahon. Magpangita ko aring unahan. Tailain buhat. Buntag sayo. Maghinlo sa motor. Kining akong motor, ako gining galmon. Kay kining motora, panahon pa ni sa una na kong asawa. Tunig. Remembrance. Kuna naman ko'y bagong asawa ko. Pero ako lang gining galmon. Aron nga magpabilin ang iyang kasinaw, ang iyang kabago. Kaya nagnigdagan ako sa akong motor kasada. Kaya ngagi makapaniplat nga chicks. Ako gini. Galmon akong motor. Ato na ko akong motor. Karon kay wa tagiya. Ito siya agin ako aning LA. Asa pumuang to aso ko sa balay. Itong tangan to for sale. Kaya para binuangan tadi kay di ko kamumpon. Motor, for sale. Ini, makamotor na giko ani. Kapoy na kayo lakaw, way masakyan ba? Aran-aran na kay barato ra. 10,000 maka-afford ako ani. Kung say, bratohon na gid kay walay hugas. Sir, imuha ni motor? Oh, ako ah. Kanang ako ning bayran. Usay bayran. 10,000 ran naman ka ni. Usay Jismel. For sale, 10,000 ra ni sir kay wapoy hugas, hugaw kaayo napay na lay bangko kating butil bayran ako 10,000. Wow, taon to magbutang ani mamay. Abi process akong unang asawa niya ako ibaligya. Unsa ni LA? Niabot sa ma'am. Ha? Kay iyang baliton akong motor kay na ako na for sale. For sale. Ako pa man mo na palit, di imo din ni baligyan eh. Kawawa ko magbutangan agad. Ay, kinsa man ni motor ni imo ha man eh. Ako aning Di ba motor. bago ni mo pinalit? Bago kay ni akong motor ka pinalit. O gani ano imo ni baligyan na yon? Nga bago ni mo pinalit? Wa gyud din taon ko magbutang aning for sale ni akong motor. Nga ano kung taon ako ibaligya nga. May kung kang mamo, palit siya. Balit ako ni bayran sale. Pwede na ba ka makiya ni LA kung nagbutang-butang ang porsil niya, di na tinuod. Pabalik na lang. Taon nga sa man itabuan nga nabutangan man for sale ang akong motor. Pauna ni mo kaya ka may mo ang motor. Nagtuog ni ko sir kay baligya kay pwede sa kong gawag na. Oh, kwan, palitan mo ganami porsil. Oh. Bayran ko ni sir. Oh, bayre. Ma'am, kana. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, Di mo pwede mo ka makiya, makabayad yun ka ni ma'am. Ma'am, kanang sa man, imo na niya. Akong ihatod. Oh, sige sir, hato dito sa mo sir ha. Oh, sige. Sa man itabuan nga nung ningunani man eh. Wala mi bay mo na. Motor.